Perti naman din tambukan ng mga asawa, pre, no? O lagi, pre. Dako na lagi kaayo. Padayta na, pre. Unya, pa-exercise, ha? Ay, sige bitaw na siyang exercise, pre. Tagsa naman lang gani po na mukaon. Pero dako man lang gihapon. Uy, agin niyo ba ng kabayo, pre? Ay, o taon, pre. Ganiwang malagi na. Ay, maulagi, pre. Naugtas siguro na sa kabugat. Ay, unsa ko'y naugtas kabugat. Ay, di ba di maugtas, pre? Nga mauman ay sakay-sakayan sa kong asawa kung mag-exercise siya. Ay, Pre, nganong gipanabi man ko nimo? Nga akong naong ko no, murag unggoy. Ha? Wa man ko mag-ingon ana. Ang akong ingon nila, ang naw sa unggoy, murag naw nimo. Aw, abi kong unsa na. Ay, Magbago na gid ko, pre. Di na ko manabako. Di na po kumuinom. Labo nang dili na po kumanugal. Unya, di na pod ka mamabay. Basta, di na gid ko manabako. Aw, di na lagi ka mamabay. Di na ko mainom. Di na lagi ka mamabay. Di na lagi ko masugal. Di na ba lagi ka mababay? Bungol ka man siguro. Manlaki na ko. ay, Nahigugma ba ka na ako si Anali? Mayong tagmutingog ang toko kay mangutan ako. Nahigugma ba na ako si Anali? Wa ba mahigugma? Nahigugma ba na ako si Anali? Wa ba? Uy, wa naman mutingog ang toko. Kinsa naman ang dahil higugma na ako? ay, Temparagot, ang ako man ang amigong naigamay ang nagpaingon din he. Bay, naako istorya ni mo, bay. Oh, unsa man po na bay? Niadtong usang adlaw ba? Dito man mig isla aron mag-outing. Dayon? Mauto, nisakay na mig bangka. Pagkakita na ko sa life jacket, ako jung gitutukan. Kay? Di man jud jacket sa kung tanaw, oy. Mauto nga ako yung giobserbaran kung naabay kinabuhi. Kay life jacket, god. Pero, wa man jud mulihok bay, oy. Mauto nga akong gikuha o gilabog na lang sa dagat. Onya, unsa may mo na discover? Ay, tinuod jud bay nga dunay kinabuhi ang life jacket. Kay? Nilutaw man. Sa ato pa, duna jud to'y kinabuhi. Kay kamao mang mulangoy. ay, Tay, ngano ka ng apple ibuta mang ginas ba sa litson? kuan, di man gud na masakto sa lubot. Maong sabak ba na lang gibotang? Ay, Pa, palitira ba kog bula? O, unsa to anak? Magpapalit kag bula. Kun mauna, dili na day kabayot na. Basta pa, paliti lang yun kog bula. Aw, sige sige. Way problema na anak. Basta unya, iniganto na kong merkado. Palitan ta kag bula. Duha abaya pa ha? Way problema, way problema. Bisag pila pa kabula nak. Ang importante nga lalaki ka na. Pero yun na, nga nung duha man kabula mo ipapalit. Naamangod ko'y tagaan sa isa pa. Unya ang isa, akong pikason. Nga nung pikason man. Kaya ako magunang ipapilit pa, aron mo ugdo ning akong dughan. Onso Ug kanang isa, ihatag na ko sa kong laki. mapatay ta ka for kopyo. ay, Sorry kung namakako nimo. Nga pisot pa ko. Sana lumayo ka na lang. Sana umiwas ka na lang. Maiintindihan ko ba yun? Pero magpatuloy naman ko, ugma. Congratulations. ay, Sa una, kung kinsa tong mga gwapa, panguyaban dayon. Pero karon, tutukan una kay basin og bayot. Bitaw pre no? Sa una pod, gamay ra pod ang mga gwapo. Pero karon nga daghana, kaduha-duhaan pa kung lalaki ba? Maog yun pre, maglibog na lang ta. Sa una pod kung gwapo, babairo daw. Pero karon, hasta ang mga batignaong babairo na pod. Naapay uban diha, maopay magpili-pili. Kabaggag mga naong. Lagi pre? Pero tinagyulahi karon ikumpara sa una. Kay sa una, magpaabot pang mulingin ang buwan, usa pa kasalan. Pero karon, unya na pakasalan kung mulingin ang tiyan. Unya pre, ano sa man ka mo istorya ni Kumare? Sa unsa man pre? Nga doon natay relasyon. ay, Lo, unsa may tawag sa Ingles anang rilo nga naas bongbong lo? Maunay gitawag og wall clock apo. Kanang rilo sa ibabaw sa lamesa lo. Aw, maunay gitawag og table clock. Kanang mupukaw na to lo. Aw, maunay gitawag og alarm clock.
Unya, kanang relo sa garden lo? Unsa mong po'y tawagan na? Kuha na po. Bulaklak man siguro. Ay,